Okay, hello sa tanan, kumusta? Okay, karon maghimo kog video para unsaon pag-upload og video sa imong mga channel. Okay. So, make sure nga ang imong Gmail account naka-login dayon ang imong paghuman nimo adto sa YouTube naka-sign in ka gamit imong unsa nga email imong gamiton, ikaw ra magpili. So, naana ta diri youtube.com, no? So, i-click lang nimo ning picture sa imong profile sa kilid na diri sa taas sa tuo, upper right. So, i-click lang na siya. Adto din ka sa imong my channel. Okay, so diri na ka magsugod og upload og mga video. So, kaning arrow sa ibabaw diri, i-click lang na nimo upload. Okay. Okay, dayon i-click ni siya. So, kung unsay kuan nimo, gusto ba kag private, public, o ana. So, purpose nato diri is daghan makakita. So, public atong pilion. I-click lang ng arrow dira, then pili lang din ka sa imong PC or sa imong computer. Asa ka mag kuan ang unsa nga video. So, kani unsaon pag sign in. So, naghimo ko video unsaon pag sign in. Okay, click lang na siya. Ayun, i-click ang open. Okay. So, hulaton na to na siya ngayang upload, maabot diri. So, diri ang description, ang title. So, putangan na to kung saon pag sign up sa YouTube. Okay. So, description, ibutang na to diri. Make sure maningan naka-login daan imong Gmail aron dali ira pag sign in. So, wala lang, no? Okay. So, pagkahuman, wala to na siya mag-upload. Okay. Okay, diri sa tags na to is tutorial. Upload. YouTube. Saka na siyang mga tag dira. So, ako, gusto na ako butangan og airdrop. Bounty. Kaya mo man purpose atong channel, no? All about airdrop o bounty. Online job. Home-based job. Sa pa. Bitcoin. Cryptocurrency. Okay, tanan nga beneficial sa kuan. Tanan beneficial sa atong okay. Pag humana na niya, maabot na siya diri. Dayon maingon din na siya kanang processing. Maabot na po din na siya diri. Okay, then i-click lang din nimo ang publish. So, simple as that. Inaana na din, naana din ang imong kuan. Ang kaninan mo na din ang iyang link. So, pwede na nimo i-share sa imong Facebook, share, i-PM nimo sa imong friends nga naakay gihimo nga video. So, nganong YouTube man, no? Kay ang YouTube man gud makahimo tagtaas-taas sa YouTube ang maka-upload ta, unlike sa Messenger, limited lang ang atong ma-send or ma-share. Sa Facebook, limited lang gihapon. So, mas kuan pud ning YouTube, dali ra pud ka-upload, kay specialize man ni siya para jud sa mga video. So, daghang salamat sa comments ug suggestion.
ibutang lang, isulat lang sa ubos, and please subscribe. And follow us on pod sa Bitcoin Bisaya sa Facebook. Daghang salamat!